Bing, pila na gid edad nimo, Bing? Ay, si pangutana Paps ba? Bata pa ko. Lagot ko, hubog na ba ako, Paps? Bing, di ba kabatch man yung kong papa, Bing? Tarong niya, Paps. Ay, nagmusik pangutaan na di, abe. Shut na ba, kainom matang gadto dire. Ikaw, Sarge, pila edad nimo? Ay, nasig pangutaan na di, Paps. Bata pa kayo ni Sabing. Ano makaingon mo ko? Napay hubon, oh. Ah! Sundan lang kayo ninyo, ba? Sarge, oh, tutsar kayo. Mga igsoon ko, kanang mga bisyo na magpag-inom, undangon na ninyo kay makasasala kayo na. Mga igsoon ko, pagbago na mo. Kamu mga nag-inom, makasasala kayo mo. Kamu mga palahubog, di dun mo malangit. Sino man po yung problema ni mo diya, Pastor? Respeto ka may pastor. Kabalong nag-inom di po ka maguli-wali. Pastor, marag manggubat na pagkakadlaw ba? Tarong mo rin na yung gibuhat. Kabulo mo nang ilim nun, iya na sa dautan. Basig, nasukor ka kay wakag daha. Bing, busat ta, Bing. I don't care, di ko nagainom. Pastor, respeto kami, pastor nga nanginom Respeto ka na mo nga waka mo inom. Concerned ako sa inyo ha. Pero kanan yung mga atay ba, murag nangalata na ba? Piling limpyo, juga kang pastura ka ba? Pastor, kung mga istorya jug ka ba, murag di jug ka makasala. Limpyo man jug ko, man jug ko sala. Tanan tao, Pastor, na isala. Kanay mo pagkain man tayon, di na sala. Grabe po ka, pastor. Ay, subrar po kay ka, pastor. Nagalingaw-lingaw naman may diri. Waman may gibuhat nga dautan. Bing, ayaw pagingana, Bing. Kaya ka ng pag-inom, dautan man yun na, Bing. Grabe, Pastor. Halos tanan sala. Kabalo, masiguro ka. Kabalo mo jug ko sa tanang mga sala. Kanang mga bayot, di na malangit. Uy, pag nakulbaan, lagi ka, Sarge. Pastor, ayaw panghilabot og tao. Importante sa mga diri, walay bayot. Murag nakulbaan si Sarge ba? Plastar sa diri, pastor. Kay gusto mi maminaw si mga pulong ba? Alay, Pastor. Sunod. Ay, naara mo din na. Gusto mo din mo maminaw sa kong mga pulong. Karon, Sarge. Gawas yun ang matasan na naron. Atong panidaan. Pastor, di ka lingkod, pastor. Salamat kay Bing. Pastor, excited kami, pastor ba? Nga makadungog si mga pulong. Lagi, Pastor. At least man lang makabalo mi sa mong mga mali ba? Bitaw, Pastor. Di ba, Pastor, no? Bawal man ang mapatay og tao. Upat na ako napatay. Sarge, ka na pagpatay og tao, Sarge. Dako ka nagsala sa kinahitasan. Mao ba, pastor? Kana pong pagpangawat, dako po ka nagsala. Unsa pa may dagkok yung mga sala, pastor? Ang dako na sala, kanang pagpangabit, dako po ka nagsala. Kana, Bing. Buluhi, Bing. Nalipat na, oh. Daghan pa kay sala, oy, na dili na to angay buhaton. Parihan ang unsa pa, pastor? Kanang pagpangawat, dako po ka nagsala. Uy, pulutan, Bing. Nangita, pagpulutan. Hini-hini nagawas sa tinuod nga kolor. Paploy, musta ba nila yung bisyo ninyo? Pasaybita ka, Bing. Loy, si Bisyo. Takang kagyaw-yaw diha. Ikaw, Sarge, musig na ka chicks katag dra pasaybita ka, Bing. Ay, pagingana, Pastor. Mga loyal ang mga sundalo. Bing, musig na ka sigarilyo dara, Bing. Ilimayan lang takahadira pa kung manigarilyo dili Malboro. Utang ina. Hilasa. Pastor, kaming tulo, wala may mga bisyo. Kamong tulo, ano may mga bisyo? Weak shit, manday kayo mo. May bako. Ngayon mo, piti kayo. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na tao una game. I-click ang link na sa comment section o i-download kini. Gawas diha, lagyan ng register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dan ibutang nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mo sa dula, aning kay libre nga pre-course dira nga pwede mo experimental dula. Daghang kapili at dula ga na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na ang dula o mo nang Mindsley. Kaya lang nimong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, na-urot yung frequency na gusto pa ka modula, i-click lang ang plus line sa taas, mamili lang 100, 200, 500 or 1,000, Gcash lang ang gamit. Pananglitan, daugan na po ka na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Kung sa pa yung madugayan, magdula na tao, una game.